Anyos nga Dabawenyong Atleta Hakot Award sa Batang Pinoy 2025. Ano na i-report ka sa Radyoman Leo Batulayan? Yes, Radyoman Kirby, nag-awas ka kalampusan karon ang nahakot sa usa ka Anyos gikan Matina, Davao City, ubos sa School of Champions Gymnastics Davao nga si Abigail Morrison. Kini human siya nagpamalas og kahanas ingon man nakasakmit og tulo ka gold medals sa Women's Artistic Gymnastics sa 2025 Batang Pinoy National Championships sa General Santos City. Sa interview sa DXDC Araman Davao kang Abigail, gipaambit niya nga dugay na niyang naganahan ang gymnastics sukad gipakitaan kini og video sa iyang inahan sa maong sporting event. Dugang pa niya nga proud sab siya sa iyang kaugalingon tungod sa kalampusang iyang nakabot ingon man sa mga taong nagpaluyo niini. Gani nagpabilin sab kini og mensahe ngadto sa mga buot mamahimong sama niya nga dili moundang og practice sanglit kinahanglan kini gahinan og igong oras. I want to encourage other kids to never give up. Learning new skills takes time and lots of practice. You don't master them right away, but with courage, determination, and hard work, you'll get there. Just keep going and keep dreaming. Base sa monitoring sa medal tally sa mong torneo, galingkod na karon ang Davao City sa ika-9 nga spot og padayon nato kining panubayan. Kasama mo sa balitang sports, kini si Radyoman Leo Batulayan, tatak Aremen.